Hello guys, mamukbang natin itong puyo. Puyo. Pwede na oh, mami. Ata, pwede mo. Iyain mo ito. Mami. Dun! Yeah. Pwede ito ang kanon. Nasaan din ang laga. Parang ito na di. Sige na. Dek makaon. Yanak makaon. Mati. Ang kanon din pinutos. Yung matong bata. Oh, di tanggal na ko. Mimi. Hindi tatay kik. Hi, Mimi. Ano na yan? No, wait. Tidoy. Tikoy. Chinese New Year. Wow. Pachay. Kung pachay. Pachay. Yung bata po naman ako yan. Tawagan na ibiring. Pwede na na eh. Yan na ako makaon. Ah, nagsisinim-sim naman ako. Ako sarap. Okay na. Dito. Ano ko pa nga di. Ding. Ay, ikaw na latoy. Kumaon na dito. Mo sana all mabubuhi na. Napitik man ini. Linaga. Dik makaon. Linaga ko nga gugma. Ay, ulo. Ayun, loy ka. Wow. Ah, waray ka nga ito ba yan na? Alay naman nagpukpukan! Bago wala na kumaupa. Pinalit niyo yung bakal. Mimi. Biring, mauli kita. Pakadi ka mo, pakadi. Ano man? Ha? Kita mo manggap kita. Kamay. Hindi rambut ito na. Kamay ito. Ako. Nagpapadlay. Mahadlo ka. Boy, mixing. Arot na yung mata. Wala malit na mata. Pinupo ko na lang. Dito kami ngayon sa probinsya. Sa magulang ko. O, diba? Pak. Kili-kili. Ito ang ano, puyo. Matigas ito siya pero masarap. Tas iwan ko anong pangalan sa inyo ito. Hanap buhay ng magulang ko. Wow! Itong linaga na to. Binigay ng kapitbahay. Higop. Doon kita mga katrasma. Sarap na.
Nanay! Nanay! Saba? Nanay. Punta kami dito dahil first death anniversary ng pinsang ko. Tsaka timing walang pasok yung mga anak ko. Punta kami dito. Tara. Tara. Hey, hey! Nagkukulo ko ng pugpug. Linaga. Tsaka puyo. Yo, ang ginagawa niya. Iwan. Nagpupukpuk. Barato like ano? Pindihain kung may kwarta ka. Age! Upat na powder, balit. Hindi na na-count. Magtitilgayin kami niyan. Kano, wala ka chinilas? Wala sinisan nila bago. Kuhan, sila ka urabon. Kaya ano, na-equate time? Lagi. Mangilo. Mangilo ang ipon. Abog daw ito. Sasabay na ako ni nanay pag kumain. Minsan lang kami dito makarating. Kalau sa maya-ayan na din. Alagsala kami. Mamisita ka di. Oo. Busy na mga eskulang kabataan. Uyang. Bandilis bang kulis? Oh. Pa! Ano? Ano yung papangkin mo? Sura, oh. Hoy. Yang, sura. Ano, Miming? Ini tayo dito mga kasi Kao na be. nga pa. Hindi ka. Di pa matiramaan. Ano siya? Kuhuran paglaba. Hinanghimo ko kay wari bangko. Pwede nga ninanay ito ba? Waray. Aray? Kanya nito pwede kita mahubog. Kasi naninil. Nay, mananin ko. Waray. Kaya na on. Waray. Nga di na ka mo, Bireng! Nanin plato nin. Nagmahal man. Nagpira naman. Labo ito. Yang. Yang. Iyab! Iyab mo na ako kakuha yun eh. Iyab! 1,000 na. Ano nga sa? Ay nga sa kaon na dida. Talagsala ito. Ayot na katuon. Muna ba dito itong tuon? Kulang sa bang? Maririn di. Iyak ini day. Gusto natin at iyo. Nagtuon ang anak. Kulang sa bang. Katuon kasi. Simpa! Simpa! Tuon ako ni mama! Ay, Oo, kaya kung alis sa espala, magtuon. Ikaw mautso ka na. Mga ani nga. Buti pat daga. Maanay paro. Di napilay sa dwaray pa. Matagal na ito siya. Tidoy. Oo, adi.
Nalagdos kayo ito pag inakagat na kape. Deal. O sige na, higop din na. Buusa ito karon at mahigop. Tagaluto na. Ano nga kita? Doon na yun ito. Ano, tatat kanon maubos ka ito. Higop na nga, Ribi. Oh, gusto ko kanan mo sering lahat mga kuha. Karinta, ito pa nira-urat kaon. Sa 5 blood pagkaon. Karon. Uot kanon karagdara mo kumaon. Ano tayo unod? Tapos nagparistambok dyan pagkuhan. Hinga. Sound ka naman yun. Hindi na bila, bato! Kasi kami ito naman yung kagabi. Ang tiyo sa ramasag. Itagway pa nga nila kahit na masag. Kuhan lang rog, tulula na duha. Kaya sobra na nagpagsudos. Anon may ada dito tiba bon. Wara yan ha, kaya naamot yung tatay. Kakulog pa yung matari, nahagot na. Para kayo makahulog. Ay, pudla. Diba to? Lang. Mama ko na daw. Lang ini badlers. Hindi ko nakakano. Tigas. Daw. Mama, daw tapon kami. Buat lang ini bantilis. Gini. Hungit. Hindi, ito na uso. Ay muha ito. Wala sura kay tambok ladi oh. Kae. Ay, tambok yabi na. Kae, tamba. Mama, yari pa nung sa namasag na. Hindi mo lala. Jesus. Mbak bubungi ang day. Ano ito? Pangkulok nga tirakuan. Wala pero ikala. Karigyan dagat, tarayot dagat. Nyampa. Ito na pala kakarigyan dagat. Tolololo. Tololo. Ah, bungigap ako ini namasag. Sige na takpag kinagat. Mama, tunga daw. Kaon kun kaon. Day. Iya. Magdaran-darang. Oh, di pa nakakot may hat. Paano magtukot sa? Oh, di ba? Ikaw it paragyakan. Hal kaya ada ka kamera. Like, camera. Action. Uy nanay, di na tutok ulit kamera. Ating babae buyat kumaon ka na. Naman, hindi na kumaon ka na. Yung kape! Bawa siya duduk. Dodo. Ay. Baso ba mabul? Ano ba gabay ma? Tagi ba to? Tagi pa. Tako. Ayos na ubos na rin. Tutubakon na to. Pagdamong-damong din. Tingnan natin naman. Kung hindi rin kumaon. Bakit wala na masag? Ito pa nakot. Talan cucu. Naman jika ini. Dik. Loh. Dik. Ding. Ayo. Para ito lang yung kilo. Sampo yung ulo. Nagto. Auto. Kasuhis. Dik. Look. 350 nga lang. Ayaw! 350. Ira ihaw. Ira alaga. Nagbabalikat kami ng kanay. Sinitang ako. Yung buka-buka. Takan mo. Ay, ako la. Hindi ka. Babay. Babaw. Kaya na mahumok.
May trap pala mas. Oh, kaya tiran ng loto. At sa pag may magkatuto. Baboy, Nay! Dari kambing. Baboy, Baboy. Diret baboy. Karne ini. Pagkakasarni. Nabuhat ng kape. Dirit baboy, karni. Ilaro! Pangalaw! Yum, yum. Iday! Masabaw ako. Yum, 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 yum. Yung, yung, yung. Ginatampay mo pag hindi magamit kape. Yung doon tapat yung Wala yan, tubig manong daw. Okay. Wala yun. Tiroy. ano yung makuha kita day. Kung nila dito, dito picture. Buto, to. Hayo. Mabambubot. Tot. Hello guys! Good morning! Sulit ma-vlogger bila kay marami ya. Hello guys. Hello guys! Hello guys, tingnan ako guys. Tapos na kami kumaon. Hello guys. Kumaon. Hello, ako'y bato guys. Hello guys, ako'y bato guys. Hello guys, ako'y bato guys. Chocolate company guys! Bado! Salamat sa panonood. Salamat! Don't forget to like and subscribe my channel. I love you guys. Mwah. Hello guys! Mwah.